Hey, what's up you mga idol? So this video, maghalin ta kay magsugbatag puaya. Ciao, bitaw mga idol. Magsugbata og kaning isda nga dagko mga idol. So karon atong dayhupon, so gapa-char ta diha mga idol. So mo din ato ang pagasugbaon karon, so tulingan, so labas kay mga idol. So tara, ato na sampayapayan ang baga para mo baga gyud siya tinuod. So ato na siyang ilunod ning usa ka isda mga idol. Tak po. Oh, okay na. Nga butang na siya mga idol. So ato na pong kuha ng usa. Pak po. Oh, da. Okay na mga idol. So ato nang payapayan gyud para maluto na siya. So atong tayhupon managtayhop. So inhale gamay sa liko-liko sa kanana sa kana mga idol. So payapay na sab para mo tinod yung siga. So nga to deng today 5 ko ng mga katanawan ng mga idol. So pag ginaluto, so nakita natin mga idol gabaga. So ni tanaw tas kamera mga idol. So kuha sa kutsilyo, ukay sa baga para mo tapok sa tunga, para mo focus sa tunga ang baga. So ato dayang kuwit ang isda mga idol sa kutsilyo o gilugpitan sa lugpit. So gibali day nato mga idol. So bali na siya. So ari na patas usa mga idol ng isda, lugpit, kuwit kutsilyo og atong balihon kay murag luto na sa pikas side. Char, sana all my side. So karon mga idol, so nabali na gid siya completely. Bali na gid siya mga idol. So ato na nang pabuton nga maluto ang usa ka side. So liko-liko na sa camera. So paduol sa mga camera mga idol. So lami kaayo. Oh, kuha na sa kutsilyo. Tuslak sa baga. Gitarong ang baga para mo kalayo siya nga. So ni padulo ko sa camera mga idol, gapaibog-ibog ragit ni. So palayo sa mga camera mga idol. Paypay kuhit unsa pa na diya mga idol. Kinahanglan nyo na siya kuit-kuiton, mura bag relasyon. Joke lang mga idol. So balihon na sad natin ni mga idol kay medyo luto na sa pikas side. So ato nang gikuwit, ato nang lupitan. So ang usa na sa mga idol, pak. Oh, mga idol, bali na siya pero medyo hilaw-hilaw pag yun. So maybe lita ito na siyang baliyon. So pero mga idol, ako nang gitayop-tayo pa mga idol para pa choy-choy rabagid pa, nitayop-tayo ng tuslok-tuslok pa sa kutsilyo pa para kuan mga idol, ingnan yung kankuan. So pero mga idol, ay nangyayaging security. So paypaya na sad na to mga idol. So pa choy-choy na sad si idol ninyo mga idol. So kuha siya kung sa gikuha paypay mga idol. Paypaya niya para mo kalayod. So ni padaula po sa camera mga idol, gipicturan kay murag hapit na gimuluto. So wala gibali na mga idol. So andam na, ready na ang ato ang surdan mga idol. So agi pick ang duha ka isda mga idol, gilugpit-lugpitan, gitayhupan. So wala gibali mga idol, gibali na ko that time mga idol. So gibali kana gikinahanglan siya baliyon mga idol para luto siya tanan mga idol. Baso na giangay na nako mga idol, kilugpitan, gibali. So gihaon na dayon man ako mga idol, gihaon ng usa ka isda dayon pak kuha sa usa dayon hakat na dayon gibutang sa Tupperware. So mora dito pagluto og pagsugbag isda mga idol. So after minutes, so luto na nga atong isda. So thank you sa inyo tanan sa pagtanaw mga idol. I hope you like this video. God bless you all. Thank you. Goodbye.